Nasakmitan og armas ang usa ka 14 anyos nga tinun-an sulod sa eskwelahan sa lungsod sa Pinamungahan. Samtang nasikop sa kapulisan sa isla sa Bantayan ang usa ka 21 anyos nga lalaki. Human kini nagpada og online message sa mga magtutudlo og tinun-an nga nanghulgang mamusil. Ang report ni Femari Dumabo. Nakuha kining armas gikan sa bag sa 14 anyos nga tinun-an atol sa surprise inspection sa ilang magtutudlo sa mga bag sa mga tinun-an. Alas 3:50 gahapon sa hapon. Nahitabo kini sa Lutog National High School sa Barangay Lutog, lungsod sa Pinamungahan. Nahimo ng routine precautionary measure sa tunghaan ang surprise inspection sa mga bag sa mga tinun-an. Aron malikayan nga magamit kini sa biyolenteng kalihukan sud sa eskwelahan. Nanawag dayon ang school administrator sa kapulisan sa Pinamungahan aron makapahigayon og pakisusi. Nasayran nga di lisensyadong 357 Magnum revolver ang nasakmit. Wala hinuon kini bala. Sa gihimong dugang pakisusi, giangkon sa tinun-an nga iya sa iyang apuhan ang armas nga gitaguan sa kabinet ug iyang gikuha. Ang apuhan na ang gatiman sa minor de edad kay nanarbaho man sa laing lugar ang iyang mga ginikanan. Mato dining utility, kinsa mao'y muhimo usab og inspeksyon sa mga bag sa mga tinun-an nga musod sa eskwelahan. Nga absent ang maong estudyante kagahapon sa buntag. Ug sa hapon na kini ni eskwela hinungdan nga wa kini nasusi. Kana siya, wala mo eskwela buntag. Okay. Nya kani open man ni alas 12. Oh nya. Sa kuan pa mo sud gawas gid ang kay lunch kaon man. Nya mo to nga nag inspection sila sa bag dito nga naay kuan. Oh kap ko sa mga bag dito nga mao to nga mauna naay armas. Gi-turn over ang minor de edad sa Municipal Social Welfare and Development Office, samtang gipaabot pang iyang mga ginikanan. Samtang nadakpan kining 21 anyos nga lalaki nga nanghulga nga mamusil sud sa eskwelahan sa Bantayan National High School, Senior High School. Gireport sa nagduma sa eskwelahan ang insidente sa Bantayan Police alas 10 sa buntag nitong Agosto 19. Human na alarma ang mga staff sa Bantayan National High School sa nadawat nga mensahe online sa mga magtutudlo og tinun-an. Natumbok nga gikan sa 21 anyos nga suspetsado ang pagpanghulga nga mamusil Biyernes sa buntag sud sa eskwelahan. Sa mensahe nagpadaki ni og hulagway sa armas. Sa pakisusi sa kapulisan nasubay nila ang mensahe og natumbok ang suspetsado. Og alas 11:30 kagahapon sa buntag nasikop ang suspetsado. Kasong grave threat ug unjust vexation in relation to Republic Act No. 10175 or the Cybercrime Prevention Act of 2012 ang ipasaka batok sa dinakpan. Sa mando ni Cebu Police Provincial Director Colonel Abubakar Mangilin Jr. nga ipatuman ang hugot nga seguridad sa mga eskwelahan ug dili ipakagamay ang mga hulga sa seguridad. Gikinahanglan nga susihon gyud kini, gukdon ug patubagon ang mga nagpaluyo sa maong mga pagpanghulga. Pagsiguro sa kaluwasan sa tanan diha sa matag eskwelahan. Uban ni Clans Gabutin ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.